Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyet. Daghan nga buang sa kung kaani ang ilabi na makalakihan. Excuse me. For your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni way kalingo. Ang si kinsa ka musulti nako ni ana, ha? Ikaw nga otro mong charot? Kinsa ka ba? Ako si Chululot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil, kaplita ka ng pistola, aron dunay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaigo ka! Ayaw! Ayaw to, yan, Jumong! Sige! Kaplita! Kaplita na yung duma! Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Ah, demonyo, oy! Ha? Ako naigo! Ay, bangas ka! Si Lucifer naigo! Super Radio Production Center mudalit kaninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsulod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga Charot! Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa, Chululot! Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka! Uban ta lupat sa langit! Ay! Ay! Gilugos ko kwakli! Si Chululot, may angel nga Charot! Og karon, mga igalo, sa lain na sagsubay ni gatong sugilanon ka na guluhan. Si Chololos, my angel nga Charot! Oh! Asa na baka ni sila si Jomong, oy? Ako man unta tong giingnan si Buding nga kung makita niya sila si Jomong ug si Lupin, papaulion og sayo. Pero wa pa man. Nakapanihapon na baka hataw sila. Ay, bida ning anaka, oy, gabi na ra ba? Pero wa pa gyud sila. Ay, sila na tingali ron. O nga nung kinsa mo? Kinsa mo? Demoni. Nangutana siya demoni kung kinsa ta. Hoy! Pamahawa mo! Unsa ba inyong toyo? Basig na nga saag lang mo. Dili ni inyo. Dili bitaw. Unya, nganong ni aman mo? Unsa may inyong toyo? Ikaw. Unsa? Ikaw ang among tuyo. Kay giuhaw mi. Giuhaw mo? Unya, unsa man manginom og tubig sa puso? Dili tubig sa puso ang among gipangita. Correct! Dugo ang among tuyo. Dugo nga labas. Go sa senior citizen. Sige, sige, demoni. Guniti siya. Kay ako na siyang ukuban siyang liog. Yes, aga. Guniti. Uy ko! Uy ko! Uy ko. Ay! Sige na, Guniti. aga. Sige na, oh, sige na. Sige, paaka na yung liog. Sige na, aga, sige na. Oh, demoni. Ukuban ko na siya siyang liog. Niya. Ay! Ay, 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 ay. Ayaw paglihok. Masipyat gani ko na. Imog yung ubol-ubol ang akong mapaakan. Ay, ay. Di ara. Di ara. Kini. Ah. Kalami. Kalami. Murag mango juice. Agaw! Sa nene taon ko, agaw. Ay, hot na. Sa nene taon ko. Ay! Ang imong tagay imnana sa maghingay kung dili nimo kini pag-imnon, mahibos ang kabubuton. Inalabas. Sukarap ang tulubas. Arch. Ay, budagan ko, Mark. Dagan! Budagan ko. Sagur mo dagan. Maglisod na ba kaya taglakaw? Dagan na noon. Budagan ko, pagkapitan. Aw. Unsa di ay? Ahak si Piada. Si Piat. Sino pa? First mo. Nood ka, Parts. Mudagan ka, Parts. Eh, sige, Parts. Ay, tabangan ka na mo, Parts. Ito ba? Ah, daog ka, Parts. Pasimula ya pa. Daog lagi tang siguro, Parts. Basta, mudagan ka, Parts. Kurugod ka sila nimo. Kurog! Ha! Bitaw, bitaw, komedyera to. Aw. Tagal ko. Kung dagan sa kong buang, kinsa ko tayo mo butar na kong buang-buang mo ko. Dagan ako kong gipangkulatan ini. Nya ako pang gipanghagisan. Usa ko tonto. Libaw na ko eh. Sagod tayo mo butar na ako. Ay, uy, siguro, Parts. Ay, siguro, Parts. Kaysa sa good taon tong imong gipangkulata, Parts. Ang mga bugoy mo sa itong Parts. Mga rumaro mo sa itong eh. Ha? Sana, Parts. Ah, nana. Abot lata. Eh, temsa. Usa man yung dapita. Tamsa, tamsa. Yabag na. Yabag na gid. Dili man na mao tong giagian, Parts. Dili na padung sa ato. Kabungot bayan ni na. Saag di ay tani. Pataka mo eh. Ikaw rabi akong misunod ninyo ha. Balik. Balik ta agi, Parts. Balik, Parts. Ah, may inay. Saag man ta. Ha. Sila. Mahubog naman na mo. Kitabi tayo pulo sa buong parts. Saan ito? Padung sa ato eh. Katultol pa ka ni. Ba't sig maabot ang sambuan ani. Balik na eh. Balik na sa agi. Back to the future tali. Demoni. Murag nalagsik na ko gamay. Ah? Patay na naagaon. Maitat sa di mo agaon no, oy. Gibinder man tuod ni mo pero perte na sa gamaya. May nalang gani kay may gibilin pa ko nimong buanga ka. Ah, pasensya ka na. Unsaong anemic tingali kining tiguanga kay gamay ra magdugo. Mao na, di man na nga og baboy. Nga pata nag baboy, high blood unta na. Ala sige. Pananaw pa di sa sud, basig naa pay biktimahunon nato. Sige, demoni. Basig ka naa pay tao diha. Natug lang. Sige. Sige, demoni. Yes, oh, agaon. Akong susihon. Ay, mayalag na yung usaron. Wag di ko, matagbaw ay. Ay, gamay ikaw na inom. Mas daghan pa magsakto ato. Ay! Sige, cute! Sige, cute! Makabayad ko kabuanga ka! Ay, nga naman ko eh. Muna man kog dili mahimutang. Murag lain jud kay kuba sa akong dugan. Murag dunay laing ipasabot ani. Murag dunay dili may panghitabo. Mupauli ko, basig may nahitabo ros bay. Wa ba ka manghagis, Jumong? Basig hubog na sa turon. Mauli ko. Ah, gang, Randy, Tony, Lardo, mauli sa ko kadiyot gang ha, mobalik niya ako ugma. Ay! Be! Be! Magaon! Gaon o tanaw ay, may tataglaing bayo ay. Nga naman, demoni. Way laing tao. Bah! Ay, wag yun taon. Nag-inusaran tinga rin tigwa din eh. Nara, sige. Manibat na tangadhi. Tana, demoni. Uy. Ay, salamat. Abot na dyan ta. Amin na kong lisaag. Yabon na parts. Nawa ko no, Parts Lupin. Mugmaon na pag yun nga to, klaroa, klaroa. Sao lato maglaro parts nga. Maon na gyud ni. Tanawa niya sa tugkaran. Magkakita ka ni kagamayng kinasol nga na mao na yun ang ato. Sige niya, pasay. Gamay na kinason niya ngit-ngit pag gabi eh. Eh, maklaro pasay. Hap. Ano lagi na, Parts? Mura na kong sandanaw hap. Sabar, Parts Lupin eh. Mao lagi ni Parts na oh. Aglan na na eh. Mao na na. Ano na be? Manaka na to be. Lalalala ma. Eh, da, da, da. Eh, Ay! So man eh. Abli ang puldahan? Malakawas na Parts. Malakawas moderna mo. Ah, sa dito blakaw to. Nangita na sa tingali to nato. Ida, wag yun na siya, maana na to. Sige, lawas ko sa kwarto kay katugol ko. Eh, Parts. Shh! Parts. Parts Lupin! Ato na sa Parts Jomo yung kwarto, Parts. Oh, Parts. Nga, Parts, Jumong. We're going home. Asa man is na ay. Ay, nabra! Unsare. Ibiyaan ba lang ng bay ng mayang ablem pultahan? As, magaling siya. Ah, basig nasa yung kwarto, tatug. Ay! Lo, o sabi basa saug? Uy! Sorry. Mantika? Lagpot man? Be, be, be. Ako ko na ng klaron, be. Ay! Puwa man eh. Og, murag, Ginoo ko. Silang mayang nang nagbayad sa daplin. Nang! Nang mayang! Nang! Mangkuba sa akong dughan, uy. Ngano man ni, uy, kakalit ba ani? Doy, doy, murag dunay ginhitabo sa bahay. Magdali ko. Lait yung paminaw ko ay. Usab kay nahitabo. Wa ba kay nahitabo kan Jumong? Ako ra ba gipabantay sa akong manager kan Jumong da? Kung unsay mahitabo kan Jumong, ako gyud manubag ani kang manager. Ay, walang unta tao eh. Daw tang nahitabo kan Jumong. Magdali ko. Nang, namayang nang, ang sa na tabo na mo nang. Parts. Parts Jumong. Sinanay ni mo, Parts. Kinsay lagi mo ani. Sinanay ni mo, Parts. Unsa nilang ako ginahan. Parts Jumong, patay na nanay mo, Parts. Parts! Asa ka, Parts? Parts Jumong! Ayong biyahe sa nanay mo, Parts! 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 Ano man eh. Wa kong kasabot. Bisaad ko nga dili na kumuhilak. Pero nganong dili ko muhilak. Di ko muhilak. Anas nanay. Ako nila ko sa Kanihan ako nilang tanan. Dili ko muhilak. Lingkod ka, Jomong. Tig-agang kasing-kasing mo, ganti ka ang muhilak. Di ka muhilak! Ay! Ah! Kilulot! Ngano ni? Unsa nahitabo? Tulolot. Sinang mayang. Ah, Madir! Patay na nas nagbayang! Chilulot! Madir! My God! Sinang mayang! Naunsa kinis, Madir? Unsay nahitabo niya? Wala may baw. Mag-abot na mo. Muna lang ako nakita nga nagbuyo na siya na sa plane. Ug pugnaw na. Oh, God! Madir! Madir! Parts, nganong wa pa man ta manawag og taga funeraria? Basig mabaho niya nis ng mayang. Dili man na pailapta ni Parts Jumong, Parts Lupin. Ngano man, Parts, daw na pa siya gipaabot? Ambot lang, Parts. Ato lang na siyang agdon kung unsay ang desisyon. Sa may dunid akong katungod, Parts. Kaluoy taon ng mayang. Giurom tingali ni siya. Kung wa pa kong katamak atong basa sahog nga murag lotion ba to? Wag yung taon tay kalibutan, Parts, nga naaradis ng mayang sa daplin. Nagligtas nga wala'y kinabuhi. Parts, atong adtuon sa Parts Jumong na. Ato siyang pangutanon kung unsa iyang plano. Eh kung unsa gani, manawag din tagtaga funeraria aron mahipos na nis ng mayang. Sige, tana, Parts. Ato siyang duolon. Pards Jumong. Unsa may imong plano karon sa imong inahan, Pards? Dili nimo siya ipalubong, Pards. Way mo hilabot og mo hikap sa kong inahan. Oh, uy, Pero, Pards, basig maunsa na nanay nimo ba? Kinahanglang ipaatiman na nato taga funeraria, Pards, aron mahipos na ni og tarong. Kada bang matarong na naghipos ang iyang patang lawas ni nanay nimo ba? Sige, kaingon ko na way mo hilabot sa lawas sa kong inahan. Patyon ko ang mo hilabot ani. Bisag mo hikap lang. Pards, dili na lang ko muhikap, oy. Biyay ko ninyo. Ha? Pasagdi ko ninyo maginusara din eh. Biyay ko. Tana, Pards Lupin. Biyaan na nato Pards Jumong. Dili. Pards, kung unsa gani, na naaramis gawas ha? Huwat lamig unsa imong desisyon. Tana, Pards. Ari rami, Pards, ari rami nga ha. Panawag lang kon doon na kay kinahanglan Pards. Huwag ko makasabot sa kong kibati. Kalit lang kahuwang ang akong kinabuhi nga wala sa nanay. Unsa kini ni as iyang liog? Agi kinig pinaakan. Kung mao. Dawaton ko imong hagit nga mag-usab na ko. Ug mutuo sa imong gingong Ginoo. Basta ikabalik mo kinabuhi sa kong inahan. Jumong? Anhan ako mutuo sa imong gingong Ginoo kung ikabalik niya ang kinabuhi sa kong inahan. Mananambal ka magha. Buhiya siya. Ug musurrender ako sa inyong gingong Ginoo.